Guys, natangtang na nato. Muna ni atong ipuli karon bago. Muna daan. Daan ni. May guba. May spring niya guys. Kinaraan ni style ni kinuwag tang akong racer ini. Bilin. Asa dapitan na habilin, wa na wag tang. Natao na to guys. Bago. Isingan na ni nato ron. Get out ko diha guys. Kini vlogger. Hello. Hello, maing. Ini guys, mauna ni guys bago gitaod na nato. Testing na ta guys. Testing na ni padagan karon. Ari na ta sa planta sa sud sa di ta mo gawas guys. Bau na to kagul-gul pa ba ni? Singag balik guys, makaibot lang tali sa planta. So okay na siya guys. Ato nang testingan na nato sa driver okay. Karon mo balik na putag lang sa sakyanan guys kay naputay lang ngayon pero dili sa mechanical. Ato na sa tas electrical.